Ikaw daw ka, puro ka kurta-kurtahan. Ay na, panganday na ka. Gusto mo na ka. Uy, di pwede mangarap na te. Nang kamot to, makabot na. Dito ko makalingtad sa una ba? Adlang kay ko sa kumangkot sa iyang mga pangarap. Karon, wadam ha. Siya dyan na nakahuwa sa mong kapait. Dyan niya pasagdi sa mong kapait. Iplastar dyan niya. Karon, sa Sunderlands karon. Ug mauni yung panghitabo sa una. Mga kabanta doon, ang bayapa sa datang madaldalag kaon. Angan, maura man yung pirmi mamunga ng prutas. Maupo dong, maura man yung prutas na mamunga. Ilin, ano siguro mga kwartana? Ikan sa eskwelahan, pakuloy sa balay, lamis ko rin sa pagkaon. Lamis ko rin sa pagkaon dong. Ano na ako na ka, pobre man ta. Ano, trate kayo mo, kulay tubig. Kurtahan, ay na, panganday na ka. Gusto mo na ka. Uy, di pwede mangarap na te. Nang kamot to, makabot na. Ay, gusto ka na pangarap na. Ay, hindi na pangarap din. Nang kamot lang. Balang mo, sa tanyo ron nakanaki. Natay bugas na rin, pero igo ron na ninyo ibawon ugma nak. Okay na ng balangoy pa. Importante, natin kaunon. Nalisuka pa. Okay na ko ng balangoy. Salamat na kay di jud mo mga arti nak. Bilang mo na sa taron nak ha. Kay kanina igo ron jud na sa inyong bawon ugma nak. Ang importante nak, kung eskwela jud mo nak. Oo pa, maskwila na pa. Maskwila yung kong bagay. Gusto ko ng dato. Lala po na yung dato-dato dong. Taas ka ng pangarap. Libre lagi na mga harap ti. Sa. Ayaw mag-away nak. Ang importante nak na magnikamot na jud mo eskwela nak. Kay kamo akong pangandoy nak. Yan, kahuman jud mo eskwela nak. Karon makaingon jud ko na dili jud ka wala makapait. Sige, ito jud ka muling kamot sa imong pangarap. Makabuot jud din mo.